Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Kanya ay naingon ini ta karon kay guys kay kag-o. Magtuman ka sa imo. Naway, Nay. Singutan akong trabaho. Itaman ko! Kahit kikagilong! Kiko! Ito sa sinang dolor. Pusilbi sa doon. Pabawaon sa to sa kapilisir. Kuritas ng tanan ni. Dili ta mamahawa, Kiko. Bahalag itang hinginlan. Dili ta mamahawa. Kay magunsa naman na siya kung nato siyang biyaan. Putang yan, Nay. Basta kaya ko, ngipos ang undahan sa akong mga kamit ay. Kiko, ayaw ko pag-ingon na anak. Ngipos ako. Ayaw anak ko. Ayaw na. Pama ko ka magandang yun sa akong pagpagkasama ni Sir Kon. Bisag yun sa kapan niya pagkasaba. Ayaw na lang tutag na. Kay bunga raman to siyang depression ba? Depressed na maguna si Sir Good. Basta, Nay. Di lalim akong gibati karon. Samtang iya akong gikasapan. First time yun. Kiko. First time yun nga iyagi kong gingat to, Inday. Huwag ako kasapos akong gibati karon. Kiko, sorry ha. Tungod na ako nakasabaan ka niya na ato. Giyon sa man di ka niya pagkasaba. Unsa di ang gipanulti nimo? Wala ko'y nasabtan kay in English. O niya, ngano nakaingon makagipalayas ka? Hingo mo siyang out. Get out. Kasampot naman sa guana. Nang dolor, na-misinterpret na tingali yung gisulti ni Sir. Uy, ayaw lang sa tao mo pagdali-dalig pahawa, good. Nang, huwaton sa nato ang ugma, nang. Basin pa din mabugnaw-bugnaw ng uni, Sir. Dili na inday. Sakit ang akong buot nga mobiya ko din Pero dili ko gusto nga makapuno sa stress ni sir. Mao nga mopahawa na lang ko. Kay mao may ang gusto. Nang! Wala to sa kinanang! Ang kinanang! Adto na mi inday. Nang dolor! Kinsa na saling... Kinsa na! Di ba ningon naman kung di ko pasamok? Ako ni Sir! Bahala kay Day. Pero dili ti kablihan. Sir! Sir, ablihin ko, Sir! Sumukain bayana. Sir! Ayaw ko sa muka, Inday! Ay, samukod gid ka, Sir! Kaya nga yung magipalaya sila si Kiko og ng dolor! Mao nga bahalag masuko ka na ako karon. Kaya nasukusan ko nimo. Ako kay nakasang ano sila may magipalayas. Unfair kayo ka na. Unsa tayo magisulti? Akong gipalaya sila si Kiko ng dolor? Kay wa. Wa man lang ko sila palayasa. Na. Perti gani hilaka tong duha kay imo ko nang gipalayas. Pareha sila, be. Ito nga na gani nang layas na. Nagbitbit na sila mga butang. Unsa? Agwanta sa si Sir ining akong giluto. Ay, nagkadimao baka ni.
Inday, Sir. Gigutom na ka? Hala, wa para ba ko makaluto? Aw, naapa, gitak-ang. wa ko gutuma, Inday. Unsa man di sir, may isugo ka? Di na kinahanglan magpabilin pa ka din, Inday. Ha? Sila si Nang Dolor Kiko. Wa na ko sila papahawaan. Pero imo silang gihinginlan. Oh, pero So imo lagi silang gihinginlan. Imo gipapahawa. Hingilin, pahawa, parehas naman na sila. oh lagi. Pero dili din hisbay. Di ba pahawa ko lang sila sa akong atubangan. Sa akong kwarto. Wa ko mag-expect nga mo pahawa gid sila. Ay, tingali. Gusto na gyud nila mo pahawa. Nangita lang sila gigayon. Di sa tingali, sir, uy. Pero di magalit nilang hilak. Pero nasayo pra gyud ito sila sa pagsabot sa imong gisulti. Hinganong imo masagi in English pagkasaba, uy. Imo na lang utatong gibisaya, sir. Nanglayas na nagitinuon sila. Wa na ko may bawag yun sa tunang ko pagsulti, Inday. Ang ako lang nibawan nga, galagot ko nila. Kaya wa nila sundang akong gisulti. Murabag, wa na ko nila tahura. Murabag ikaw na ilang gisunod. Sa ato pa, sir. Nangigi ka na ako. No, dili na mao, Inday. Unsa man di ay. Na-feel lang yun ako nga. Wan agad. Wa nag-iayo. Wa nag-iayo ang akong pagkatao. Mao nga samtang sayo pa. Panghipon sa mga gamit, Inday. Ug biya na din eh. Sir, Kung sila silang Dolor ug Kiko, may biya, bisan wa na ko hingin li. This time, hingin lang tika. Inday, pahawa na din eh. Biya na din eh. kadiyot sa sir ha. I-off sa nila akong stove kay Morag. Seryoso ni itong gistoryahan da. Okay. Balik ka ragot to, sir. Balik ka to imong gisulti kay basi nasayop lang kong pandungog ba. Biya na din eh. Pahawa na din eh. O agad ko masayop sa akong nadungog. O agad ko mabungol. Pero nga naman in town, sir, uy. Ano pa pawaon man ko nimo? Tungod lang ato akong sa nga nakaangin na lang Kiko og Nang Dolor. Tungod lang kinamugos og sod sa imong kwarto. Aron unta astoryahan ka kay pila nakakaadlaw nga way gawas-gawas. Tungod lang adto imo na kong i-kick out. Uy, sir. Pwede kang isumbong sa doli ana sir for illegal dismissal. Sige, isumbong ko. Okay ra. Di magyuti ka isumbong, sir, good. Naingon ra ko nga pwede, pero di na ko buhaton. Paminaw, Inday, ah. Seryoso ko. Pahawa na din eh. Biya na din eh. Nga naman lagi, sir. For what reason man lagi, Sir Joko? Por Diyos, por santo, sa nimo, sir, oy. Tungod kay di nakaangay nga mapuyo din eh, uban ako. Wan ang tanan. Ang kasikat, ang kagwapo, ang kwarta. Huwag kang tanan. Pwede na sa bumubiya. Okay ra kung inyong biyaan. Mubiya man mo tanan, sir. Magpabilin ko uban nimo. Dili ti kabiyaan. Ayaw, Inday. Dako ka pa kayong kaugmaon kumubiya ka nako. Ayaw usiki. Magunsa man ang akong ugma kuwa ka, sir. Inday, Char! Nagdrama gitang duha, sir. seryoso ko, Inday. Seryoso man sad ko. Wa na ko'y ikasweldo nimo. Istoryahe. Ikaw, sir ba? Ayaw gud pa makakdi, ha? Kadagan pa ni mo kwarta. Pero, okay naman sad ko nga dili na masweldohan. Namo ko'y kwarta. Mao gani nga pwede na kay kang mupahawa din he. Kaya wan ka magsalig sa mong sweldo. Kanya kay di ba ko gusto mo pahawa, sir, be? Pahawa na. Di ko. Nga hindi man ka muhawa. Basta lang.
Bahala ka. Hapdan na tika kung makaluto na ko, sir, ha? Ambot ni mo. Dalion ko na nigluto. Kinahanglan nga imo ginakanon, sir, kay na ako ra ba ginagihaguan. Bisan dili ni nakulin niya ang luto-luto, pero ako lang yung gibuhat aron makakaon ka. Pwede na magud ko mo-order. Pwede bitaw. Ikaw sad, sir ba? Sige, makakasuko na ko, sir. Uy, hinaya lang ko ng tingog ni mo. Pwede na kang mag-order, pero kung magsige kag kaon na ng pagkaon, in-order sa mga restaurant, useless na imong mga giinom na tambal o vitamins para sa imong skin. Pero kung mukaon ka anak ko niluto nga utan bisaya, nya napagipiniritong isda, makatabang na nimo. Oh, pinobre ra ng pagkauna, pero maunay makatabang nimo. Mao nga sa gusto nimo sa dili, mukaon ka gid ana, sir. Bahala di kalamian basta kay kan-agyon na. Sige, sige. Gawas na dito. Okay, sir. Kay mukaon ni sad ko. Di sa ko muna uti. Paminawon ako iyabig yung kanon. Kaway lang miini ay. Patay. Uwa, kitay lami ako niluto. Uy, mag-abay na lang akong sardinas pala akong sa daanon, uy. Oh, Inday? Nanawag lagi ka? O, syempre. Mangutan ako, Miss Nicole. Pwede naman mo tumarain ng imong supplement bisan gemens, no? Pwede ligid kaayo. Wala man ay problema. Pero time pa. Gimen si Joko? Bugal-bugalan pa ka, Miss Nicole. Ako, uy. Ako initong maraini, kaya di magit si sir. Bisan sa ako na ako explain. Aw. Mag-anto siya ana siyang sakit kung dili siya musuway ana. Bahala siya. Inday, kumusta? Salamat kay nakahuna-huna ka pag video call. Uy. Importante akong tuyo nimo. At time para gud ng dolor. Sige ko nang nasa muluyo. Oo, si Kiko ni. Ni Kuyog siya din sa among probinsya. Ay, Inday. Musta naman ka din na? Hoy, pamalik mo diri, uy. Na, kung di gani mo mamalik, kagon gyud mo Sir Joko. Ginoo ko, unsa? Unsa goy kagon, Inday? Patay na si sir. Ay, wa pa, uy, wa pa. Pero padong na gyud ni kung di mo mamalik diri. Mao nga pamalik na in taon mo. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in hard